ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko ibago mo. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa maayo nga kahimtang. Sa atong pagpadayon, magampo sa ta. Ginoo, salamat nining mga oras sa Dios. Takos ka nga daygon amahan. Salamat sa higayon ni amahan nga diin kami makatuon sab sa imong nga pulong. Magahisgot na sad kami Ginoo. Tabangi kami Lord nga amo kining masabtan o kamo maaplikar sa matag usa namo kakinabuhi o Dios. Tabangi matag usa kasing-kasing gunahuna dalonggan nga nakadungog sa imong mensahe karon. Takos kang alagaran, pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Sinaw padayon ta sa ato ang binulan nga series og maoron ang katapusan nga atong pagahisgutan nining mahitungod sa discipleship or mahitungod sa unsa man kaning ingon nga disipulo ni Ginoong Jesucristo. So nagahisgot kita pag niaging mga Domingo og mahitungod sa ang ingon nga disipulo ni Ginoong Jesucristo is nag-follow niya, nag-obey niya, nag-cut-on, learn from Jesus. O karon usab atong hisgutan is kining nag-imitate or nagsunod sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. O karon titulan ni nako og dili ka maka-follow or dili ka makasunod
ni Ginoong Jesucristo kung katunga lang. So sama sa kanang nag-abot mga Ginoo kanimo ang paagi, ako asad ni nga paagi. So dili na to matawag nga mauna ang pagsunod, dili ta. You can't follow Jesus halfway. So now nga to ang passage karon makita nato diri sa Lucas kapitulo 9, 51 hangtod sa 62. Lucas 9, 51 hangtod sa 62. Akong pagbabasahon. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao dito tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan nga miingon, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. 57 Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Mosunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Hesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaanan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan mingon ang tao, "Ginoo, muli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw, o giwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, "Musunod ako kanimo Ginoo." Apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong. So now, again, dili ta maka-follow ni Ginoong Jesucristo og katunga. Mao ni kung unsa man ni ang gitawag nga ingon nga disipulo nga nag-imitate, nagsunod sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Og nayo sa kapangutana nga ato ang tan-awon diri. Nganong gitawag man nato si Ginoong Jesucristo og Ginoo or Lord? Kung atong balikan ng mga pipila ka mga bersikulo diha sa Lucas 6:46 nagingon, nganong gitawag man ako Ginoo Ginoo, apan dili man kamo motuman sa akong mga sugo. So ang kini nga pangutana dili niingon nga pag-condemn sa matag usa, apan hinuon sa pagpukaw kanato sa pag-check sa matag usa nato kagalingon, mag-check sa atong matag usa kasing-kasing nga tan-aw nato tinuod ba gyud di ay nga ang Ginoo gyud ang ako ang gitawag sa akong kinabuhi ingon nga Ginoo. Si Jesucristo ba gyud ang Ginoo sa ako ang kinabuhi? Nag-confirm ba niya ang akong mga action? Nagsunod ba ko? Kung unsa ang gisugo ni Ginoong Jesucristo. Ug mao niya ang pinaka lisod nga pangutana. Tungod kay dili sa ingon nga dili ni klaro, hinuon opposite, mas klaro noon siya. Ma-check kung unsa jud ta diha sa Ginoo. So now, mangutana ko, kung imong pagsunod sa Ginoo, kawad-an ka hinuon sa comfort, kawad-an ka hinuon sa imong mga priorities, imuhang mga pangandoy, mga plano sa kinabuhi, or even kawad-an ka sa imong kaugalingon nga kinabuhi, mopadayon maghapon ka sa pagsunod, sa pag-obey, sa pagpalo ni Ginoong Jesucristo, sa pag-imitate sa iya nga kinabuhi. Musunod pa ba gihapon ka? Now, nini nga kalibutan na is ang atong commitment kay gitest og ang uban is nagamit nila sa lain nga paggamit og ingnon ta nga sayop ang ilang paggamit. So now, dire sa kalibutan mga taksi-klase nga commitment, for example na Netflix series, grabe magsunod jud to unsa nga Netflix series, unsa na nga mga episodes, the same sa K-dramas. Uy, nay bagong release, lain na sad nga season no, gi-release karon nga week. Even sa mga gym membership, need jud nga commitment, grabe gid kay ang commitment ba. Anana. And then even sa mga online nga mga subscription na mga tao nga grabe lang commitment sa mga
kaning subscription nila sa mga online. But atong lahion, kumusta man ka kung atong commitment kung maghisgot about ni Ginoong Hesukristo. And sometimes mo na ta sa atong kagalingon, flexible plan lang unta Lord. Mosunod ko nimo pero ako ang terms, ako ang magbuot. So inana ang ato makita dire. Og mausab niya nga atong nabasa kaganiha adunay tulo ka tawo nga gusto mosunod ni Ginoong Hesukristo apan aduna sila ilang kaugalingon nga kondisyon. Aduna sila ilang kaugalingon nga terms. Aduna sila ilang kaugalingon nga kabubuton. Mosunod ko nimo Ginoo pero ako'y magbuot. Sila inana nga ilang paagi. Mao nang atong nabasa sa kaganiha. Og mao ni karon atong paghisgutan tulo ka butang atong pagatan-awon. Gitawag diri usa ka ingon nga usa ka disipulo ni Ginoong Hesukristo. Kita mag-imitate sa iyang kinabuhi og dili ta maka-follow ni Ginoong Hesukristo halfway lang, katunga lang. So now, una nga butang nga atong pagatan-awon diri. Ang pagsunod ni Ginoong Hesukristo or pag-follow ni Ginoong Hesukristo or pag-imitate sa iyang kinabuhi nagpasabot nga ang imuha nga comfort sa kinabuhi karon naka sa kalibutan is dili siya mao ang prioridad. Ang pagsunod ni Ginoong Hesukristo nagpasabot nga ang imong comfort karon is dili na mao ang prioridad. Sa ato nga passage diya sa Lucas 9 bersikulo 57 ug 58 nagingon, samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Mao ni ang una nga tawo. 58 si Hesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tawo. Nindot kayo ang gani nga tawo nga atong pag confident kayo siya ba? Follow ko, musunod ako kanimo. Bisan asa ka moadto, confident kayo, eager kayo siya, walay hesitation. Apan girespond ni Ginoong Hesukristo sa strange nga paagi. Instead nga welcome siya nga, welcome, sunod nako. But gitubag ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa mga warning. Ang mga milo may taguanan. Ang mga langgam may salag. Apan ang anak sa tao ni bisan kapahulayan is wala. Kitagaan niya og warning. So, kadaghanan sa mga Kristohanon karon kaning comfort is mao ni ang idol nga wala na to panganli. Nahigugma ta ni Ginoong Hesukristo. As long as dili si Ginoong Hesukristo nagstorbo sa ato mga plano, nagstorbo sa ato mga routine, nagstorbo sa ato mga lifestyle, panahigugma ko ni Ginoong Hesukristo. Na mga Kristohanon ngayon ana nagsunod ni Ginoong Hesukristo apan sila ang magbuot sa ilahang nga kinabuhi na ginana. So now, atong tan-awon, nayuban moingon nga moadto ko sa simbahan kung convenient lang. Mosimba ko kung wala ko gikapoy, kung nindot ang panahon. Comfort na. Ato makita dira ang comfort, dili commitment. So now, tanaw na to ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga atong ma-imitate kung unsa siya. Si Ginoong Hesukristo nagpasan sa iyang cross. Dili kaayo init, dili lang kay naay nagpayong niya, dili lang kay gitabangan siya, kun dili bisan pag muwan na og mainit si Ginoong Hesukristo nagpasan sa cross, inubanan sa iyang mga dugo, singot og kasakit. Nayuban moingon nga moserbisyo lang ko kung ganahan lang ko. Moserbisyo ko sa Ginoo kung ganahan ko. Kung fit siya sa ako ang schedule, moserbisyo ko, moserve ko. Og comfort na, again, comfort gyapon na. So, ang tinuod nga discipleship, o ingon nga disipulo, is, dili siya ma-interrupt, bisan unsa man nga schedules. Muna ang tinuod nga discipleship, nag-cause siya og energy, nag-cause siya, bisan gani sa imong pagpahulay, nag-cause siya og sometimes, mag-cause siya og sa atong financial nga aspect. So, ang uban usab maingon nga, mag-avoid lang ko, likayan ako, di ko manangyaw, di ko mag-evangelize, dili ko anang evangelism, kaya awkward man kayo na, mauwaw man kayo ko anay.
mauhaw magay ko manangyaw. No, what if i-reject ko nila kung manangyaw ko? What if katawaan ko nila kung magsangyaw ko sa mayong balita, di ba? And that's comfort. You choose comfort nga nag-protect sa imong reputation. Katawaan po na ko. Reputasyon. Apa nagingon si Ginoong Jesucristo, kung ako ikaulaw kanimo, ikaulaw sa ikaw sa akong amahan. Even gani sa paghatag na ay uban mo hatag lang og kanang leftover na panos-panos na ang kato ko nung pinaka-list maunoy ihatag apan lahi gapon ang paagi ni Ginoong Hesukristo. Og mahimutang magi-honest sa matag-usa nato ka kinabuhi. Daghan na to mga Kristohanon dire. Wala ko masayod ikaw ug ako nakadungog sa mensahe karon. Gusto ta og kaning gitawag natog me first. Ako na. Apan dili ta mo gusto magpasaan ta og cross. Ako na. Me first. Gusto ta og discipleship ingon nga sumusunod ni Ginoong Jesucristo pero ato ang preference. Apan nagingon nagsulti sa Ginoong Jesucristo diri plainly. Kung mosunod mo nako kawad-an mo sa katungod sa inyo nga comfort sa kinabuhi. Kawad-an mo og control sa inyo nga comfort. Si Ginoong Jesucristo gusto siya og tiunay nga relasyon apan dili tinago. Nga murabag wala lang. So, mangutan ako pag-usab. Unsa man mga comfort sa imong kinabuhi karon? Mga reputasyon, mga pagsigig katulog sa balay, nindot kayo ka og bed, mga kalipay or kwarta, mga bahandi. Mo ba mga comfort sa imong kinabuhi karon? Pangutan na kung andam ba ka nga biyaan ang tanan para sa pag-imitate, sa pagsunod, sa pag-obey o pag-follow ni Ginoong Jesucristo. Nga biyaan na nimo tanan. Andam ba ka sa imong kinabuhi? Kung ang imong pagsunod ni Ginoong Jesucristo, kawad-an ka niya ng mga butanga, andam ba ka? O musunod ba ka? So, muna, ang ato makita diri, ang tendency nga ato makita diri sa matag-usa nato ko kinabuhi, is daghan ang tanaw ni Ginoong Jesucristo nga gitreat lang siya nga add-ons lang. Okay na niya akong kinabuhi na si Jesucristo. Add-ons lang ka, Lord. Ari lang ka, puno lang ka, Sunday, simba. Lunes og ako ani, Martes ako ani, Sunday. Permitting. Like na add-ons lang si Ginoong Jesucristo. Atong hinumduman mga igsoon. Ang Kristohanon nga kinabuhi, dili siya comfort first, kundi Christ first. Ang comfort kay temporary, apan si Ginoong Jesucristo eternal. So now kung ang imong kinabuhi karon kay gibuilt nimo diha sa comfort, nga ang tanan mo go smoothly, mga baskog ang panglawas, daghang mga bahandi, recognition, inila ka, apan maabot ang mga adlaw nga ma-fall ka, nga sama lamang sa balod. Kaya ang comfort, mawala, it fades. Ang health, ang kusog, kahimsog, kaya nang mabungkag. Ang kwarta, mawala ra, ma-vanish ra. Apan, ang imong kinabuhi, kung gibuilt na nimo, diha ni Ginoong Jesucristo, dili siya matarog, unshakable. Because si Ginoong Jesucristo, wala siya nausab kaniadto, karon og sa umaabot hangtod sa walay katapusan. Ug ang imong kinabuhi karon is imong build dia sa comfort. Makaingon ka nga mag-rejoice ko ron, maglipay ko ron tungod kay secure ang ako ang job. Apan kung imong kinabuhi is gibuilt nimo diha ni Ginoong Jesucristo, maingon ka nga bisan kawad-an ko sa ako ang trabaho karon, ang Ginoo gihapon magatagbo sa akong panginahanglan. Ang imong kinabuhi karon nga gi-build nimo diha sa comfort, moingon ka nga magdaig lang ko sa Ginoo, ako siyang pasalamatan og daygon kung maayo ko sa akong balatian. Apan kung ang imong kinabuhi is imong gi-build diha ni Ginoong Jesucristo, moingon ka
bisan pag dili ako maayo, ang grasya sa Ginoo nag-awas. Kung ang imong kinabuhi is gibuilt nimo diha sa comfort, moingon ka nga mo serbisyo lang ko kung sayon kaayo. Apan kung ang imong kinabuhi is gibuilt diha ni Ginoong Jesucristo, moingon ka nga even bisan unsa ang kapalit or ako ang kapalit, ako ang kinabuhi ang kapalit, andam ko nga mo serbisyo sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mismo mo'y unang nagserbisyo diri nako. Giluwas ko sa Dios una, maong magserbisyo ko niya. So ang pangutana, ang imong kinabuhi karon is imo ba ning gi-anchor diha sa comfort, or ang imong kinabuhi karon is gi-anchor ba nimo diha ni Ginoong Jesucristo? Ug mao na nindot kayo nga butang ato ang makita diri tungod kay sa uban nga tawo gitan-aw ni nila nga kawad-an sila. But ingon kita nga mga disipulo og nasayod ta sa kamatuoran, mao niya nga atong gain. Mao niya nga positive nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. So now, ang kinabuhi wala nag-agad diha sa mga paycheck or unsa imong nga kwarta, imong higdaanan, mga comfort, kundili kung asa si Ginoong Hesukristo. Kung unsa ang kinabuhi nga gipakita ni Ginoong Hesukristo. Mao nang atong i-imitate si Ginoong Hesukristo, atong i-follow si Ginoong Hesukristo. Ingon nga kita mga disipulo. Ikaduha nga butang, ang pagsunod ni Ginoong Hesukristo bot pasabot is ang ato mga prioridad sa kinabuhi ma-rearrange siya. Siguro na mga sitwasyon nga dapat kini ang maon na apan dili mao ang kabuton sa Ginoo, mga inana nga sitwasyon. So now sa bersikulo 59 og 60 og mingon siya sa laing tawo, sunod ka nako. Apan mingon ang tawo, Ginoo, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. 60 si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw og iwali ang paghari sa Dios. Murag harsh kay ni siya paminawon nga dili ba reasonable ni Ginoo nga maglubong man ko sa akong amahan, di ba? Dili ba siya konsidera lang sa nimo Ginoo? May nana nga sulti. Apan ato makita diri mao ni ang gitawag sa mga scholars nga mura siya idiom nga pagaistorya nga actually wala namatay ang iyang amahan. Kundi gusto lang siya nga paaboton niya nga mamatay ang iyang amahan. O nya dira pa siya mosunod. Meaning, Lord, mo follow ko nimo pero later lang. Mura ginana nga pagkasulti. Mo follow ko nimo later. Mura ginana siya nga pagsulti. Unya lang taod-taod. So ato makita diri nga ang delayed nga disobedience ang pagsunod is dili siya actually. Ang tiunay nga pagsunod, delayed obedience is disobedience. Mao ni ang tawag, ang urgent nga tawag ni Ginoong Jesucristo. Walay lain nga sakto nga oras sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo kung dili karon nga nakadungog ka sa mensahe sa Dios. Ang ato ang kasing-kasing is daghan kani siya og excuse. Ingon nga tao, ingon nga kita, is daghan kani siya og kanang excuse. Mao na lang ta nga kini na itiwason, last na lang, taod-taod lang, una lang, sunod ako, di ba? Mga nana nga pinulungan. Mga na lang ta nga, unya na, inigdako sa mga anak, sa akong anak. Unya na lang sad, inigmenyo sa akong anak. Unya na lang sad, inig mga po na nga akong anak. Na po yung mga nana, unya na lang sad, inig financially stable na ko. Sunod na lagi ko. Mga nasad ta nga, unya na lang sa ako, sa ning isort ang atong, ako ang personal nga kinabuhi. Unya, ug masort na ko, mo follow na ko. Na mga nana, apan, dili ni ingon, inani ang paagi sa Ginoo. Makita na to na yung mga priorities sa kinabuhi. Apan, mao ni ang sugo ni Ginoong Jesucristo nga mosunod ta niya. So no, ato anang i-correct nga dangerous kayo nga bakak sa Kristohanon nga kinabuhi. Nga mo na ta kung mahimo nga serious na kayo ang kanang panghitabo is dira na kamo sunod ni Ginoong Jesucristo. No, dili inana nga paagi. Kung ang Ginoo dili siya Lord karon, unsa may rason nga tawgon nimo siya og Lord sa umaabot? At the first place kay dili man nimo siya gitawag nga Lord. So inana nga mga rason. Kung
si Ginoo dili mo ang kung ang si Ginoong Jesucristo is dili siya ang first sa imong kinabuhi, then dili gid siya Lord sa imong kinabuhi. Atong makita diri nga kung atong i-seek first ang Ginoo. Nagingon diya sa Mateo 6:33 nga ang tanang butang igadugang ra kanimo. Ma-arrange man ang tanan nga priorities, matwist man ang imong mga plano, apan mas labaw nga dunay plano ang kabuton sa imong nga kinabuhi. Ikatulong nga butang, itong pagkatan-ahon diya sa versikulo 61 ug 62, mao ni ang pagsunod ni Ginoong Jesucristo buot pagpasabot is wala na ibalikay, no turning back na. Walay balikay, walay atrasay kung sunod ni Ginoong Jesucristo. 61 ug 62 nagingon sa ato nga passage sa Lucas 9. May laing tao usab nga maingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musunod pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Mao ni ang kanipod nga tao is nag-emphasis lang ni siya diri nga gusto siya mosunod ning Ginoong Jesucristo apan wait lang Lord, ako mananghid sa ako. Like na tanawon sa niyang iyang past. So nag-symbolize lang na sa ato ang matago sa nature sa ato nga kinabuhi. Like gusto ta mosunod ning Ginoong Jesucristo, magbag-o ta apan magsige gyapon tag tan-aw sa atong karaan nga kinabuhi. Sige gyapon ta og kupot sa ato nga kinabuhi. Ug mao ni ang atong makita diri nga moingon ta nga musunod ko nimo Ginoo, pero patamakas ako diri sa kilid lang sa kalibutanon or comfort or sin or unsa man ang matang sa kalibutanong mga butang apan mag-ingon gapon ka nga mosunod ni Ginoong Jesucristo. Nagsige gapon ka og tan-aw sa likod kung unsa man ni. Now, either kung unsa nga paagi maglingi ka sa likod or motonob ka sa kilid or unsa nga paagi usa lang ang nagpasabot kana is maka-slow down nimo or either kuad-an jud ka sa focus sa pagsunod diha ni Ginoong Jesucristo. Nagingon dira si Pablo diha sa Filipos 3:13-14 nga kalimti ang nangagi apan press toward padayon sa mao nga goal, mao nga prize kung asa si Kristo nagpaabot. Forgetting what lies behind, forgetting what is behind. Nagingon si Pablo, kalimti ang nangagi. Ug katanaw na to ang kinabuhi ning Pablo. Si Pablo adunay rason suppose nga dili mo sunod ni Ginoong Jesucristo. Yang reputasyon, nindot og reputasyon si Apostol Pablo usa siya ka maayong sundalo, Romanong sundalo. Yang education, malamon siya. Iyahang mga accomplishment, again, ingon nga sundalo, daghan ginaog iyahang nabuhat nga nindot nga accomplishment. Daghan siya pwede nga marason sa iyang kinabuhi, comfort, kalipay, nga pwede niyang balikan. Apan gipili niya ang pagsunod ni Ginoong Jesucristo. Wala siya milingi sa likod kung unsa man ang iyang pagniagi nga mga kinabuhi. Ug mao niya atong makita diri mga igsoon nga dungog sa mensahe sa Dios. Kung magsigi ta og lingi sa likod, dili ta worthy sa gingharian sa Dios. Nagingon niya ang bersikulo diha sa 62. Mao ni reminder sa matag usa para na sa mga comfortable si Ginoong Jesucristo nagsulti nga mas worthy siya kaysa comfortable ni mga kinabuhi. Para sa mga distracted, si Ginoong Jesucristo nagsulti siya nga mas worthy siya kaysa imong nga undivided nga heart. Ingon masad sa mga nag-wavering sila nga kinabuhi. Nagsulti si Ginoong Jesucristo mas worth siya bisan sa pang mabutang. Ang pangutana, andam ba ka? Or musunod ba ka? Mo follow or mo obey ba ka? Or mo imitate ba ka? Ingon nga disipulo ni Ginoong Jesucristo. Mo imitate ba ka? Sa iya nga kinabuhi. Nga walay terms, walay condition, nga walay excuse, ug walay turning back. Walay balikay.
So mao ni ang atong makita sa matagusan nato nga Kristohanon nga kinabuhi. Atong ma-check diri kung tinud-an na bagayod si Ginoo nga sa Kristo sa ato ang kinabuhi. Wala ko masayod sa inyo ang mga kinabuhi, inyong mga agian, yung mga gibug-aton apan nagsulti ang pulong sa Ginoo. Tulo ka butang nga atong hinumduman nga ma-arrange man ang priorities nga bisan unsa man ang comfort, bisan unsa man ikadalit sa kalibutan, is dili siya worthy kumpara kung magsunod ta diha sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, labing gamhanan ng mga Dios. Salamat Ginoo sa pag-remind ka namo sa matag usa kung unsa ka importante Ginoo. Yaning kinabuhi ang pagsunod diha kanimo. Gila ka namo nga Ginoo sa among kinabuhi. Gila ka namong manuluwas sa among kinabuhi. Salamat o Dios, padayon ka maghahatag kasing-kasing amahan nga kanunay depend diha kanimo, magasalig diha kanimo, ingon nga ikaw ang among Dios. Salamat o Dios. Nga kanunay ka, nagabutang ka namo diha sa sakto nga agianan. Bisan unsa man ang comfort, bisan unsa man ikadalit diri sa kalibutan amahan, tabangi Ginoo, matagusan namo kasing-kasing nga dili kami Ginoo matintal sa naana mga tentasyon ganyan, kundili ang among ipili ang pagkinabuhi, pagsunod diha kanimo o Dios, ingon nga kami, ingon nga mga disipulo amahan. Ginoo, wala ko masayon sa matagusan ng kinabuhi, apan ikaw o Dios ang labing labaw nga nasayod Ginoo sa ilang kinabuhi. Tabangi sila, protection ni sila, ubanay sila o Dios, og bisan sa mga pulong nga gisgutan amahan, tabangi sila amahan nga din ilaha kini maaplikar. Amo kini maaplikar Ginoo sa matagusan namo ka kinabuhi, ingon nga mga disipulo nga nagsunod diha kanimo o Dios. Nagreflect sa imo nga kinabuhi usab o Dios. Takos kang alagaran, daygon kag pasalamatan tanang butang among isalig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected. Ladies, we invite you to our women's Bible study on August 1st at 10 a.m. to 11:30 a.m. Come study God's Word, encourage one another, and grow together in faith and fellowship. Don't miss our adult Sunday school every third Sunday of the month from 1 p.m. to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian Ethics, led by Reverend Daniel Wong. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.